Usa man ning style pre nga mahadlok ko makampat og gasto. Alang jud sa ba? Pre, migaw ka sa pud imong number nga 828. Pandamay! Ah, sayon! Oy, pre! Salamat sa imong number! Uy, pre. Uy, problema, pre. Salamat po kayo sa imong gihatag nga 3,000, pre. Pero 5 naman lang naabot sa kuha. 3,000 dyan to, pre. Ako lagi may inosan sa imong utang. Okay ra, pre. Nagpasalamat man po ko. Kay naimpas na akong utang. Kasi plano nimo, pre. Patdan nimo gusab ang imong number. Kay kung dili, ako mo patad. Ay... Patdan ako gusab, pre. Unya nga po. Ah, sige, pre. Mangita lang ko akong number, pre. Ah, sige, pre. Kay sikrituhon rin ako nagpatad. Uy, Uncle Barok, tagaay kong bala tubig. Kaya ako manay kang daw gapon. Paghilom na sayon, pagkaulor man ka, uy. Ah, mangayo na barato dong. Oh, 150 na lang oh. Ay, salamat kay Uncle Barok, 150. Uy, ako rin kuha ni. Aon sa man si Papay, ako man pa. Imuha lagi ni. Pero ako lay tago ba kay basig mawala. Ay, inana man jud ka pa, basta kwarta, ikaw jud dayon. Sus, karon ra gay ka na kwarta. Ako din yung pasingilan. Bitaw sayon. Pataguin na sa imong papa basing mawala. Ako'y kwarta sa una, iyaban gyapon gigamit. Usa gigamit. Ako ra man tong gihirman. Iram lagi, puro way bayad-bayad. Eh, bayaran lagi tika kung nana ko'y kwarta. Dayon, imong papa pataguan na. Blakas ako, pre. Tanawa na. O, sige, pre. Ayo, pre. Salamat kayo. Salamat, Uncle Barok. Pa, kuha ng kwarta. Imuha lagi. Huwag mangangkon. Oy pre, may hapon, lagi lang ko. Uy, pre. Asa man ka? As usual pre, Lucky Ray, patad na po naglasto. Mau ba, pre? Basig pwede magpa-apil og patad. Ha? Unsa pre? Basig pwede magpa-apil pa og patad og lasto. Ha, mo tayo kag lasto. Ay, sorry pre, mo balik kag tayo lasto. Balikan mo. Ay, pagkalabli mo kimbot na ako, oy. Usa man ning style pre nga mahadlok ko makampat og gasto. Nanumpa naman ko, pre, nga dili na kong patad og taglasto. Unya nga nang patad naman pug kakaron. Alangan, buhay na sa akong number. Uy, ang 828. Sige, gawas. Na nagunahon na ra ba ko pre nga mao na akong patdan karon. Ang 828. Ayaw, pre, ako anak. Usat na taong ka, uy. Bi kwarta bi, kimauton ako. Pandamay unsa na kay plan 1-2. Nara, pre. Uday sa gatos, pre. Alang yung sa ba? Ihurot ning 100 pre. O, pre. Pandamay mo ra gigamit ako yung kwarta, ay. A few moments later. Oh, tanday. Pre, migaw ka sa pud imong number nga 828. Yes! Daog na po ko, pre! Pandamay. Pirte unta nimong daog ka pre ug napakagipatad. Kasi wala gipatad, pre. Nagpadalabi ako sa mga kwarta. Ay padala lagi ka pero gikuha man ni sayon. Boy, ayaw jud agwata, ayaw jud agwata. Unsa yayo buhata? Ayaw ipatad ba, kaya kuha ng kwarta. Sa imo mo ginang papa? Dili, ako ani, gihatag na Uncle Barok. Aw, di walay patad. Ah! Sayon!